Dadagpa na sa kapulisan sa Karaskal ang taong giingong responsable sa sunod-sunod nga pagpangawat og electrical wire sa lungsod nga naghatag og dako nga pag-ubos sa public safety og serbisyo sa komunidad. Gihimo sa mga personay sa PNP Karaskal ang operasyon alauna sa miaging hapon diin ilang nasakpa ng sospek samtang aktong nagkupot og nagpanit og cable wire sulod sa electrical room sa Baywalk Stool nga gipadagan sa lokal nga kagamhanan sa Karaskal. Base sa inisyal nga investigasyon, may sulod ang suspect pinagi sa pagbungkag sa pultahan sa maong pasilidad. Dayon kini gidakop sa kapulisan o gisultihan sa hinungdan sa iyang pagkadakop og sa iyang katungod ubos sa balaod gamit ang pinulungang masabtan niya. Nagpasalamat usab ang PNP sa katawhan sa ilahang pagtinabangay og pagbantay nga dakog natabang sa kalampusan sa operasyon. Ang suspect ana nakaron sa kustodiya sa kapulisan og andam na usab ang mga kasong ipasaka batok kaniya. Tropa alang sa tinaw nga pananaw pag Vision X Plus soft gel capsule alang sa nagkahiusang Pilipino sa Pilipinas. Ale Vicente, XFM News.